Sa mga provincial hospital sa Subo, ipangdestino ang mga bag-ong gipang-hire sa Kapitolyo nga mga medical workers. Adunay 13 ka mga doktors o 158 ka mga nurses ang bag-ong nadawat sa Cebu Provincial Government. Sila ang first wave sa pagpang-hire sa Kapitolyo o mga medical workers aron mahatag sa 16 ka mga public hospital sa Subo ang maayong serbisyo sa mga pasyente. Suma pa ni Capitol Piso Consultant on Health, Dr. Nikki Catalan, nga dako pa kaayo og kuwang ang manpower sa mga provincial hospital, labi na nga tinguha nga himuon kini nga mas taas nga level status. Ang Kapitolyo nagkinahanglan og dulan sa 2,000 ka mga healthcare workers sama sa mga doktor, nurses, utility workers aron mo serbisyo sa mga hospital sa probinsya sa Subo. Aduna nay nadawat ang Kapitolyo nga di mo menos sa 2,000 ka mga aplikante sa gitanyag nga job vacancies apan kinahanglan nga mosubay ang pag-hire base sa guidelines ug regulations sa Department of Health. Gihanay sa Kapitolyo ang mga incentives ug benefits nga mahatag sa mga healthcare workers aron madasigon ang pagserbisyo ug pabilin kini nga magtrabaho sa probinsya. Manginlabot magpakabana tungod kay ato ang Subo. Monching Austero, Subo News.